magpadayon pa sa ato ang pagtulon-an diri sa libro sa Roma kapitulo G. Kagabi ato ang gihisgutan ang sa kaugalingong pagkamatarong sa mga Hudyo naapod sa punto sa ato ang kinabuhi nga ingon ani kita na nga mas gituman nato ang ato ang kaugalingong nga pagkamatarong kaysa sa pagkamatarong diha sa Dios nga wala kita nagpailalom diha sa iyahang pagkamatarong. So basahon nato pag-usab ang libro sa Roma kapitulo G. Verse 1, mga igsuon, ang tinguha sa akong kasing-kasing ug pag-ampo sa Dios alang sa Israel mao nga sila unta mga luwas. Kinsa ganito ang nagsulti ani ang si Paul. So kay ako nagpamatuod mahitungod kanila nga sila adunay kasibot sa Dios apan dili sumala sa kahibalo. Kay sila ingon nga mga ignorante sa pagkamatarong sa Dios o nga nagapaningkamot sa pagtukod sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong wala ipailalog ang ilang mga kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Dios. Kay naapod sa ato ang kinabuhi mahitungod sa kaluwasan, no? Tan-aw nato maayo ta nga tawo mamahimo nga makaadto ta sa langit. Kung gibuhat nimo ang tanan balaod makaadto ta sa langit, maluwas ta. Ingon ana ang ato ang huna-huna naatay kaugalingon nato nga pagkamatarong apan wala ta nagpailalom sa pagkamatarong sa Dios. So naay example dire sa Matthew chapter 19. Sa Matthew chapter 19 kani siya nagtan-aw gid siguro siya nga tuugid siguro siya nga makakapla gid sa gingharian sa langit, sa gingharian sa Ginoo kung siya usa ka matarong nga sa binuhatan. So ingon diri sa verse 16, Matthew 19 verse 16, magsugod ta. Og tan-awa usa ang miabot ug miingon ngadto kaniya sang Jesus Christ, maayong magtutudlo unsa nga maayong butang ang akong buhaton aron ako makaangkon sa kinabuhing dayon. So kung tana ba, tama ba ang iyang pangutana kang Hesukristo? Unsa ang maayong butang nga iyaha daw buhaton aron siya makaangkon sa kinabuhing dayon. So si Hesukristo niingon kaniya, ngano nga nagatawag ikaw kanako nga maayo? Walay maayo gawas sa usa nga mao ang Dios. Diba? Ang tanan nakasala, walay matarong aning kalibutana, there is none righteous, no not one. Ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Ang si Kristo nagaingon kaniya, ngano nga nagatawag ikaw kanako nga maayo? Walay maayo gawas sa usa nga mao ang Dios. Apan kung ikaw buot mosulod ngadto sa kinabuhi, bantayi ang kasuguan. So siya nagaingon. So tanaw nato ni diri ha, basin ang uban ingon kung magbuhat lagi ta sa balaod kay aron kita makaadto sa langit, aron kita maluwas, kinahanglan buhaton nato ang balaod. So niingon gani si Kristo ani bantayi ang kasuguan, keep the commandment. Pero ingon diri sa verse 18, ingon sa si Jesus Christ, siya nagaingon ngadto kaniya ang katong tawo, ang unsa
Si Jesus miingon, unsa man nga balaod, unsa nga kasuguan ang angay niya nga bantayan, mao nangutana to ang tawo. Ang unsa, si Jesus miingon, dili ka mohimo sa pagpatay, dili ka mohimo sa pagpanapaw, dili ka mangawat, dili ka magsaksi og baka, pasidunggi ang imong amahan ug imong inahan, ug ikaw muhigugma sa imong silingan sama sa imong kaugalingon. Ang batan-ong lalaki nagaingon ngadto kaniya, tanan kining mga butanga akong gibantayan sukad sa akong pagkabatan-on. Unsa pa ang akong kulang? So mao kana ang mahitabo kung ang kaluwasan magbase sa atoang binuhatan. Kay kung magbase lang sa atoang binuhatan, naa po may mas maayong abutan nato, no? Oo. Pero ang Biblia nagaingon kung magbase man sa atoang binuhatan, ang matag usa ka nato maghinambugay sa atoang mga nabuhat. So sama ani iyahang gikuan diri o kaning batan-ong lalaki, iyahang gi panghambog o iyahang gisulti kang Hesukristo nga proud gid siya ba, no? Nga tanan kining mga butang nga akong gibantayan sukad sa akong pagkabatan-on. Unsa pa ang akong kulang? Grabe, no? Tan-aw na gid niya sa iyahang kaugalingon. Sana righteous Bisaya gani na Mangayo na gyud. oo, pagkamatarong ba matarong na gid kaayo siya. Matarong na gid kaayo siya. Mao na gid na ang iyang tan-aw sa iyang kaugalingon. Mao gid na ang mahitabo pod kanato ang ato ang garbo musaka gid siya, no? Musaka gid ang ato ang garbo kung kana ang basihan sa kaluwasan o kung kana man ang basahan aron kita makaadto sa langit o kung kana man ang basihan nga makaadto ta sa makakaplag ta sa gingharian sa Dios. So ang matag usa ka nato maghinambugay. Unsa na lang po mahitabo sa ubad nga dili wala kaayo gabuhat og maayo. So naapoy magsubo umalain ang buot. So kung ingon ana man lang galing di ay ang basihan aron kita makakaplag sa gingharian sa Dios o kung kita maluwas, gihimo nato nga kanang walay bili ang gibuhat ni Jesus Christ dito sa cross. Okay? So kaning batan-una diri sa verse 20 ana siya, tanan kining mga butanga akong gibantayan sukad sa akong pagkabatan-on. Unsa pa ang akong kulang? So tan-aw gid niya gid ang iya ang kuan gid siya, matarong gid siya, wala gid kanang kumbaga perpekto gid iyang tan-aw niya sa iyang kaugalingon ba. Pero sa Jesus miingon ngadto kay pero timan-i unsa tong giingon ni Jesus ngan gitawag mo ako nga matarong, isa ra ang matarong kundi ang Dios. So si Jesus miingon ngadto kaniya kung ikaw buot mahingpit, okay? If thou wilt be perfect, kung ikaw buot mahingpit, adto og ibaligya kanang imong nabatunan. Unsa may naa diha kanimo, mga kabtangan nimo, ug ihatag sa mga kabos. Unsa ingon ni Jesus Christ? Kung ikaw buot mahingpit, adto og ibaligya kanang imong nabatunan ug ihatag sa mga kabos, ug ikaw makabaton og bahandi didto sa langit ug anhi ug sunod kanako. Daghan kaayo nga magpakita og pagkamaayo sa iyahang isig sa tao, apan ang kasing-kasing ba niya, yes, buutan maayo, pero iyahang kasing-kasing naa gihapon sa iyahang tanan treasure gani sa iyahang kabtangan, sa iyahang kayamanan, sa iyahang kwarta,
kwarta, naagihapoy greediness sa iyahang kasing-kasing. So ang ingon sa Biblia, kung asa ang imuhang ah Pressure. ang imuhang kuan ba pressure to kana Ang imong heart. ang imuhang Pressure. treasure to ako dito imuhang kasing-kasing. So kani siya grabe ang ipabaligya biya tanan ni Jesus Christ ang ingon sa iya no, kung ikaw buot mahimpit adto og ibaligya kanang imong nabatunan og ihatag sa mga kabus o dili pagidkuan ibaligya niya ikuan ang kwarta ikip nimo ang kwarta unsa pero ihatag sa mga kabus og ikaw makabaton og bahandi didto sa langit ug anhi ug sunod kanako kay kita di maglisod ta og sunod sang Ginoong Hesukristo kung kita nakawili paghihapon sa mga butang aning kalibutan. Colossians chapter 3. Colossians chapter 3. Ang say giingon sa Colossians chapter 3. Okay. Colossians chapter 3 verse 2. Okay, Colossians chapter 3 verse 2. Itumong ang inyong pagbati sa mga butang sa itaas dili sa mga butang sa yuta. Tungod kay ang mga butang aning yuta mahanaw ra itang tanan nakasala o nakabsan diya sa himaya sa Dios tungod kay kita mas gipili nato ang mga temporaryong butang nga maoy ginahanyag gina-offer sa kalibutan sa atoa. Mga unudnon nga mga desires, unudnon nga mga tinguha, mas pilion pa nato kaysa mga langit nung butang. Si Jesus miingon ngadto kaniya Mateo 19, kung ikaw buot mahimpit adto og ibaligya kanang imong nabatunan ug ihatag sa mga kabus ug ikaw makabaton og bahandi didto sa langit ug anhi ug sunod kanako. Mao kana ang sugo ni Jesucristo kaniya kung buot gid niya nga mahimpit kung gusto niya gyud nga makabaton og kinabuhi walay katapusan. Apan verse 22, apan sa diha nga ang batan-ong lalaki nakadungog ni anak nga panultihon siya midiya nga masulubon. Subo kaayo siya kay siya adunay dagko nga mga katigayunan. Lisod kaayo para sa mga kwartahan ba, adunahan, parihaanin niya nga mo follow kang Hesukristo, talikdan ang tanan, i-follow niya ang iyahang kinabuhi diha sa kang Hesukristo. Lisod kay una siya sa iyahang kuan ba, nawili siya sa iyahang mga kabtangan, nawala na iyahang comfort o kanang iyang aircon, air conditioned na kwarto, maayo nga balay, unsa pa na dinha, iyang mga sakyanan nga mga sports cars, o unsa pa na iyang swimming pool, tanan kanang mga pleasures ba, kanang mga kuan niya. Kadagaya sa iyang sa mga butang sa iyaha riches and wealth niya aning kalibutana. Mas masubo pa siya nga mawala to kaysa makaplagan mismo ang gingharian sa Dios. Mas masubo pa siya siguro kani masulubon gid siya nga ni Hawa, dili niya kaya i-give up ang sana give up
talikdan, dili niya kaya talikdan ang mga butang aning kalibutana para sa Dios. Una to nga si Hesukristo mas dako sa gibiyaan para kanimo ug kanako aron ikaw ug ako makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ingon ana kadako ang gugma sa Dios diha kanimo ug kanako. Iyahang giantos ang cross sa Kalbaryo aron ikaw ug ako makabaton og kinabuhing walay katapusan. Apan para sa atong mga tawo, tungod kay gipalabi na to ang ato ang unod, lisod kaayo para sa atoa nga mobiyaan ning mga butanga alang sa Dios. Apan ang ingon ni Hesukristo, kung sa kaning tawhana, kung ikaw buot mahingpit adto og ibaligya kanang imong nabatunan ug ihatag sa mga kabus ug ikaw makabaton og bahandi dito sa langit ug anhi ug sunod kanako. Salig kang Ginoong Hesukristo. Mawala man ang tanan, talikdan man ang tanan, Jesus Christ. Kung naa siya kanimo, wala man kay mga butang aning kalibutana nga ang kanang mga dato ang ubang tawon anaa. Apan ang wala kanila ang mga butang nga dili madungog hangtod sa hangtod. Ang naa lamang kanila nga ilahang gititigan pagatunawon lang kana sa mainit nga kalayo. Nahanaw ra kanang tanan. Ang pagsunod kang Ginoong Hesukristo, you have to deny yourself daily. Take up thy cross daily. Apan sa diha nga ang batan-ong lalaki nakadungog ni ana nga panultihon siya mudiya nga masulubon kay siya adunay dagko nga mga katigayunan. Verse 23, unya mihingon si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Sa pagkatinuod ako mag-ingon nganha kaninyo nga ang tawong adunahan maglisod sa pagsulod ngadto sa gingharian sa langit ug usab ako magaingon nganha kaninyo masayon paalang sa usa ka kamel sa pagsulod agi sa mata sa dagom kaysa usa ka tawong adunahan sa pagsulod ngadto sa gingharian sa Dios. Lisod kaayo para kanila. Dili nila mag-give up. Unsa man ang dili nato mag-give up? Dili lang man para sa mga adunahan. Naatay mga butang nga dili nato mag-give up nga nahimong babag sa ato ang pagpangalagad isip nga Kristohanon o sa mga tao nga nasayod na unsay pamaagi sa kaluwasan apan maglisod sila o talikod sa unsa man ang ilahang ginakuptan karon nga kung unsa man ang mas labaw diha sa imuhang kasing-kasing labaw pa man na sa Ginoo kung mas labaw pa man na sa Ginoo ang imuhang ginakuptan sa imuhang kasing-kasing kita nakasala batok sa Dios ug kana mao na ang sala nga idolatry. Mas above pa ng butanga kaysa sa Ginoo aning kaning kinabuhia. Pwede imuhang bana, pwede imuhang uyab, pwede imuhang pamilya, pwede imuhang trabaho, pwede imuhang anak, pwede kaayong tanan, pwede imong kwarta, tanan. Kung mas labaw pa man na sila kaysa sa Ginoo diha sa imuhang kinabuhi, kung mauman ka na ang ato ang kasing-kasing, we committed
idolatry. Sila ang ato ang Dios, kanang mga butanga mauna ang ato ang Dios sa kinabuhi. Mao nga kaning batan-ong lalaki masulubon kaayo siya tungod siya adunay dako nga mga kasigayunan. Dili niya mag-give up ang iyahang kasigayunan. But what the Lord Jesus Christ nga gibuhat para kanato, ninaog sa aning kalibutana, nagpakatao sa aning kalibutana, aron mamahimong halal para kanatong tanan sa makausalang. Kung mao kini ang kaning mga Pariseo diri sa Romans chapter 10, mas kinakabalo na sila sa kamatuoran, ang kabalo sila sa pagkamatarong sa Dios, apan dili nila mag-give up kay mas gusto nila ang ilahang posisyon, mas gusto sila nga ang mga tawo mubaw sa ilaha, respeto sa ilaha, mas gusto nila ang posisyon nila sa sinagogue, sa ang ilahang mga pagka-pangulo. Wala na sila nagpailalong sa pagkamatarong sa Diyos. Okay. Let's continue okay. Basahon ako verse 1. Mga igsuon, ang tinguha sa akong kasing-kasing o pag-ampo sa Dios alang sa Israel mao nga sila unta mga luwas kay ako nagpamatuod mahitungod kanila nga sila adunay kasibot sa Dios apan dili sumala sa kahibalo kay sila ingon nga mga ignorante sa pagkamatarong sa Dios ug nga nagapaningkamot sa pagtukod sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong wala ipailalom ang ilang mga kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Dios. Verse 4. Kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod alang sa pagkamatarong sa matag usa nga nagatuo. Mas buot pa sa mga Pariseo o sa mga Hudiyo nga magtipig sa balaod. Gihuman natong tanan ni Jesucristo ang balaod didto sa cross. Kung ang balaod pa ang dalan nga makaadto ta sa langit, kung ang pagtipig ba sa balaod aron kita maluwas, mapawalang bisa, mawalay silbi tong gibuhat ni Jesus Christ didto sa cross. Unsa kung may purpose nga nina, unsa kung ingon ana lang di ay. So ang tanan nagkinahanglan og sakripisyo nga limpyo, unblemished, walay ikasaway, o sana si Jesucristo lamang ang nakabuhat ni ana aning kalibutana. Mao nga siya ang angayan nga himong sakripisyo para diha sa Dios Amahan, tali kanimo ug kanako kana mao pinaagi kaniya kita na ay pagpasiguli sa Dios o sa tawo. Verse 4, kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod, gihuman natong tanan ni Jesucristo didto sa cross. Kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod alang sa pagkamatarong sa matag usa nga nagatuo diha kaniya, sa matag usa nga nagatuo. Verse 5, kay si Moses nagahulagway sa pagkamatarong nga iya sa balaod. So sama atong batan-ong lalaki, tan-aw gid kaayo niya sa iyahang kaugalingon, siya usa ka matarong, iyaha pang gipanghambog nga sukad pa sa iyahang pagkabata. Hantod atong takna siya nagabuhat atong tanan. Apan nagpasabot lang kana nga maski unsa pa nato katipig sa balaod,
maski unsa pa nato kabuutan nga tawo o maayo nga tawo, dili gihapon kana igo aron kita nakaadto sa langit. John chapter sa John nga niingon si Jesus Christ, I am the way. Ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhing walay katapusan. Walay makaadto sa Dios Amahan kung dili pinaagi kaniya. So gipahimo natong bakakon sa Ginoong Jesucristo kung ang basihan man lang sa ato ang nga makaadto ta sa langit, ang balaod, ang pagtipig sa balaod. So gihimo nato nga bakakon ang Ginoo ni ana. Isa lamang ang dalan nga makaadto ta sa langit. Siya ang kamatuoran, siya pod ang kinabuhing walay katapusan, si Ginoong Hesukristo lamang. Ang kadtong mga tawo nga nagatuo kaniya, mao kadto ang nakakaplag sa kinabuhi nga walay katapusan, nakakaplag sa gingharian sa Dios, makakita sa gingharian sa langit. Verse 5, kay si Moses nagahulagway sa pagkamatarong nga iya sa balaod, nga ang tawo nga nagabuhat ni atong mga butanga magkinabuhi pinaagi kanila. Kung gusto gyud nila, pareho sama atong batan-ong lalaki, gusto gyud niya ang balaod, itipigan gyud niya ang balaod, makita gyud sa mga tao nga siya maayong tawo, perfecto gyud siya no, nga iyahag yung gibuhat ang balaod. Kay kung ang balaod pa ang basihan, kung ang basihan sa imuhang pagkinabuhi mao ang balaod, kinahanglan ikaw ikinabuhi nimo na kada adlaw ang kana nga balaod. Apan maski kinsa kanato aning kalibutan na sukad pa man usa hantod karon o siguro sa future, walay makatipig sa tanang balaod. Tungod kay kung kita mapakya sa isa, guilty na ta sa tanang balaod. So sumala gud sa unsay gikuman sa Ginoo kang Adan ug kay Eva, dili mo kaon no sa bunga, sa punuan, sa kahibalo, sa maayo og dautan. Apa kadto ra gani isa napakyas pagyud, unsa na lang kaya ni perting daghana nga balaod ninya ikapanghambog panimo kang Hesukristo. Itipigan ako ni tanan, gibuhat na ako ni tanan sukad sa ako ang pagkabata. Dili nato mabakakan ang ato ang Ginoo, ang Ginoo. Nasayod kita nga sa ato ang kasing-kasing daghan kita mga nabuhat na sala, kapakyasan diri sa ato ang kinabuhi. Walay makikinsa nga nakatipik, walay makikinsa nga maayo. For there is none righteous, no not one. Ang tanan nakasala. Dili na to himuon nga bakakon ang Ginoo nga moingon paka nga kining tanan ako ang gitipigan. Pag niingon gani ang Ginoo nga ang tanan nakasala, ikaw nakasala. Kitang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios, mao nga kita gikinahanglan nato ang manluluwas. Gikinahanglan nato og ang balaan nga dugo ni Ginoong Jesucristo nga maoy maghugas sa maoy naghugas sa tanan natong mga sala. Tuo ni Ginoong Jesucristo. Kung ikaw maluwas, lakip na ang imuhang panimalay. Okay. Kay si Moses nagahulagway sa pagkamatarong nga iya sa balaod, nga ang tawo nga nagabuhat ni adtong mga butang nga magkinabuhi pinaagi kanila. Ang pitan-aw na to diri sa libro sa
ta sa Colossians chapter 3. Sa Colossians chapter 3. Gikinahanglan sa usa ka tawo kay kitang tanan makasasala man, gikinahanglan nato og manluluwas sa diha nga kita gipalo nato si Jesus Christ. We denied ourselves, no, gitalikdan na nato ang ato ang kaugalingon, nabautismuhan ta sa balaan nga espiritu, nituuhan man nato si Ginoong Jesucristo, giangkon nato siya nga ato ang Dios, gi-confess nato siya nga ato ang Dios ug manluluwas. Kita mga bag-ong binuhat na ana nga panahon nga ikaw nakakaplag sa kaluwasan diha kang Jesucristo. Sa Colosas kapitulo 3, nan kamo verse 1, nabanhaw na uban ni Kristo, pangitaa kadtong mga butang nga atua sa itaas. Diin si Kristo nagalingkod sa tuo nga kamot sa Dios. Sa diha nga kita ni tuo kang Ginoong Jesucristo, gihinulsulan nato atong mga sala, ni tuo ta kang Ginoong Jesucristo. Idawat nga ato ang Dios ug manluluwas, ana nga panahon nga imuha siyang gipahari sa imuhang kasing-kasing kanang taknaa. Ang daan nga ikaw patay na ug ikaw bag-o na nga binuhat. Nan kun kamo nabanhaw na uban ni Kristo. Tungod kay si Kristo ang ato ang hulagway ba sa kaluwasan, the death of the Lord Jesus Christ, kita ang daan nga kita namatay, wala ta si Jesus Christ wala nagpabilin nga patay. Sa ikatulo ka adlaw siya nabanhaw. Maupod na kita pagtalikod nato sa aning kalibutana, sa affair sa tuwang kinabuhi, nagninulsul ta sa tuwang mga sala. Siya ang ato ang Dios ug manluluwas. Tuuhan nato nga ang iyaha yung balaan nga dugo ang makalimpyo sa tanan natong mga sala. Kaulaw si Jesus Christ ang nagbayad at kung tanan. Tuuhan nato na ang kanang maayong balita. Ang daan nga ikaw patay na ug ikaw nabanhaw na uban ni Kristo. Kung kita nabanhaw na uban ni Kristo, unsa ang angay natong pangitaon? Mubalik batag at sana lingi sa ato ang likod. Uy, ang ako ang balay. Uy, ang ako ang kayutaan. Uy, ang ako ang negosyo. Uy, ang ako ang kwarta sa bangko. Dili. Ang imong dire, nan kung kamo nabanhaw na uban ni Kristo, pangitaa kadtong mga butang nga atua sa itaas. Buhat sa buluhaton alang sa kahimayaan sa pangalan sa Dios, mao kana ang mga butang nga ang imong treasure ba didto nimo ginabutang sa langit mo mga butang, didto ka lay sa imong treasure sa langit. Kung ikaw nagabuhat sa kabubuton sa Dios, aning kalibutan na while buhi pata aning kalibutan na magkinabuhi ta uyon sa kabubuton sa Dios. Nan kamo nabanhaw na usab na uban ni Kristo, pangitaa kadtong mga butang nga atua sa itaas. Diin si Kristo nagalingkod sa tuo sa kamot sa Dios. Verse 2, dili ta magtapos nga verse. Itumong ang inyong pagbati sa mga butang sa itaas, dili sa mga butang sa yuta. Memorize na to na. Colossians chapter 3 verse 2, set your affections on things above, not on things on the earth. So, salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. I hope and pray na piliun ninyo ang mga butang nga eternal, ang mga butang nga
ikahimaya sa Dios. Pilia ang kinabuhi nga walay katapusan ug dili ang mga bakak-aning kalibutana nga hangtod diri lang. Pagatunawon lang kini sa Ginoo sa iyahang pagbalik sa umaabot. Mas pilion nato ang mga butang nga iya sa Dios, nga ikahimuot sa Dios. Pilia ang kabubot-on sa Dios sa imuhang kinabuhi. Ang kabubot-on sa Dios sa imuhang kinabuhi, dili niya gusto nga ikaw mahiagom sa linaw nga kalayo. Buot niya nga makakaplag ka sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi sa imong kung ipakatawo nga anak nga maos Ginoong Kristo. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. So please like and subscribe to our channel.